So, ayan mga boy, nandito na rin kami, wala na akong magagawa, nakakagutom ang daanan. Magkain tayo kahit papaano, no? Bilang pag-celebrar sa ating birthday celebrant for today, Jason, the Amazing Mukbanger. Kanyang Facebook page po, Amazing Mukbanger, and also his YouTube channel, Amazing Mukbanger. Please like and subscribe. Thank you po. Thank you guys. And kain tayo. Saan na si Sir? Kain tayo. Dali na, Buk. Dali na kuya. Meron sila ditong humba na pinamantikaan, oh. Dali, Siyempre, hindi mawawala ang pansit pag may birthday today. At ang kanilang cute lumpia. Magpalaway na kusanda ni Jason. Dali, At siyempre, itong wala naming minudo. Ayan. Paborito ni Jason. Oo. At ito yung embutido, son. Oo. Yan, may embutido. Nakabalot na. Asan ang Kuya. bag? Asan ang bag para Kuya. sa akin, son? Ilagay mo na ito, son. Dara kuya. Wala kasabot si Jason, no? Saan siya? Ko nga, asa man ang silupin para sa mua isudo. Meron ditong longganisa. At syempre ang ating gusto. Nga naman man yung makwai. Asa? Ang ating tugo. Ako ano ay dahang kinaganina. Okay. At meron ditong empanada. Tagpila sa niya empanada. Cute kay son. Asa? May empanada dito, oh. Pila sa niya nanin yung empanada. Unsa? Yung anak niyang Abot empanada kay ba? kani siya bro gi-order naman ni Ate Kuan Edita katong ganda sa motor. 5 pag inana kagamaya. Oo. Sa iyang Abot palaman di ko ka. gibaw tag 5 na oy. Gamay lang no Singko na magay. suna, Ilang, karon takot suna karon. Yan na, lagi. Dali Maligyaw nga suna. Dali na dali sige sige lang. Dali na gwapa oy. Dali badungan dali. Kasi ulaw-ulaw kay kami biya iya di balay. Nga ako dyan eh. Mao Ako ba? ko nung kay Humba. De. Ayan. May gala shout out sa kadito. Shout out nga unta. Son, kisa may nagluto ni humba son. Ako nagluto ng humba lami. Dili. Tikman natin ang humba ni Jerson be. Tikman natin tambok mo day. Okay lang yan bukay bukid adventure tayo ngayon eh. Maglabas ang singot diyan. Ayan. Sige. Tangason. Sige. Dam kay langkay diha, maglukuan lang tag lukay. Kauna son ay kabalaka diha. Unya ra na sila pang chati diha pagkaunsa. Wa kan tayo happy birthday da. Ay nagkanta na taga niha. Happy birthday to you. Ayan. Ito tas gawas bi. Son kay murag fresh kay gawas son. Kira son. Ha? Dito gawas mga on. Pwede ra. Pwede ta dito sa Kay murag fresh ka ayo diri ba? Ko sauna. Sige. Diri tas kasagbutan mo yaka bi. Atay mong stand. Murag lami kay diri mo yaka magkaon oh. Dai do, dai. Noy ari noy. Manghulam sa tag stand ni kuan Jerson. Son, paulaman ta si mong stand son. Birahay sauna. Nangasay mi diri sa kabukiran no. Nako patudan gadon guys. Ano? Nako patudan. Muna yung porma sa mga sayay na tupong tuhod. Agoy. Purya buyag. Daghang kawayan diri so no. So nindot jud makabalay diri so no. Anay gastog kawayan. Kay naana ang kawayan. So nara ang palibot. Napaka-peaceful yung paligid ni Jerson. Hala, murag napadidit na kudo. Nasa pa dito. Napakaganda dito. Uy, classmate gitag Stanson. Nangapiang. Mga piang bidiri kong stand ay. Nangapiang na in town, no? Time sa ha? So, diri mga bay, mga una tano. Diri, yaka na ta di sa sagbot kay marag hayahay kayo. Nami ra nangasal mi, nangasal. Nangasal. Ngasal mi res patudan. Shout out sa taga Patadan diha Sa taga patudan namin nga ri Inday ba? sa kabukiran. Bukid sa Turatoy. Ali na son. The birthday boy. Na-birthday taon kan. Na-birthday taon ng mga kan, commander sa Asay. Uy, lami ang humba ni Jerson, Bisaya jud. Nga ba? Nga ni pagkaluto. Ano? Humba. Hindi na yun, man. Masaya. Di na yun din eh. Diya. Wala, Tagalog eh.
Tagalog. Tagalog humba. Di. Di na sun, mga ulit na sun. Namin diri karon guys sa kuan bukid sa Lusara, si Lintuan. Kabinokot. Lintuwang Kabinokot. Kambinukot. Binukot. Magayahay kay diri sun ay magwa kay problema lagi diri sun. Isa ako. Basta na lay kwarta no. Mahadlok rin mga gabi eh. Hindi hadlok rin mga gabi. Dili man to makaiwat mo ka. Silingan. Wala maningog are. Wala. Wala mo tingog usahay pero langgam naman na. Ayun may bisita tayo. Hello, ngayong hapon. Magandang hapon po sa lahat. Hapon. Siya po si Inday Kabkab ng Kuwait. Ang bisita natin at kasama niya si Sir. Dodong Kobkob. Si Dodong Kobkob. Ayan. So kumakain po sila ngayon. At syempre, Dodong ayan, Kobkob. hi. Kaon, Sa Dodong vlog Kobkob, mo humba. dyan. Magasolina muna tayo no kay mag-atungas Yes. na butag bukid ron. Oo. Basta mga may seta gasolina. dagko ra baginig kaon. Oo. Charot. Dili sa tayo. Lahi ra. Lahi na. Makahurot ning ring kuan pag tagutlo ka sir. Oo. Ayun, grabe. Inay na. Nakaabot na jud sa bukid ni Jason. Yes. Ako pag umangkon ay Elijah. Hi. Hi bebe. Kuya Ian. Hello, Kuya Naunta. Ian. Good boy. Ah, God bless. Ay. Buutan. Ay. Ayan. Si Inday Kabkab na amiga. Yes, mo ni siya si Inday Kabkab ng Kuwait. Hello. Ako Hello. na sa laag tangkod sa bukid sa Luntatoy. Thank you kayo sa pagbisita diri. Oy, thank you Welcome, so son. much. Ana, Ayan. unexpected jud to nga mahitabo no nya. Kaso nakita sa dito ni Ma'am Glenda. Wasag ko nag-expect nga magkita sa dito. Kasi expect na naa ka diri. Yes. Murag ako na si wa nag-expect. Murag na prank jud ko ron ni Nanay Rubina, grabe. Follower bi ako anak niya. Thank you. Follower. Inday Kabkab na amiga Jocelyn Garrido Abi. Hello. Thank you More so much. blessings and good health. Ayan, Ma'am Loida Bulan, shout out kay Ma'am Loida Bulan. Jihan Saneko from Taiwan, hello. From Hong Kong pala, sorry. Ayan, happy birthday, son. Ay, thank you so much. Baby Shan-an. Thank you, Mga Ate untak. Annabel. Nahan kayo ko anak niya magkanaw, magkaon. Ay, hayan jud ko diri ay na ba yo ta diri so. Yuta man. Hindi kita mangita namin mga baligya ra diri doon. Dito sirgo sa unahan, ay mo na baligya dito. Ay, ay diri. Anong relax pang kuan lang babang relax dito. Hindi nakakwanta ang tangan Shout out ko to kalide. Bromance Lee. Hello. Shout out to Mercy Miguel Wanda po, ay, Rodas. Hello. magtinil. Nanay Rubina. Thank you kayo, Nanay Rubina. Nato po sa Grabe. matunog, Na isa tawag ani Nanay Rubina. Oy, nako anjud ko na surprise jud ko, grabe. Nagnganga jud ko ganina kay. O jud ko mag-expect. Di ko talaga in-expect na pupunta dito si Inday Kabkab. Wala ka kailan ako nagtakilid ko. Di kita Kani kilala. wa sad nimo nila. Nagtuo ko Grab. Grab driver ay mausuran delivery boy sa Grab. Kasi may green. So guardians Ayan. nila uniform. Grabe. Isa guardians to? Ayan, Thank grabe. you. Busog na ko dai. Tagay na lang kulang ani tagay tanoy diyan eh. O tagay ka. Di Yung imong kunito Ay, ba? may soft drinks dito. Una. Mar, palagi ko soft drinks, Mar. Soft drinks. Oo, tagay sila soft drinks. Wala na sa baldi. Daghan Yawan sa salamat, anak na. idol. Dito mo nang ipabugnaw. Di ka na kang lola nga ako ana. Ayan, grabe. Daghan salamat, idol. Ma'am Inday Kabkab in Kuwait. Daghan salamat, Welcome na. idol. Ma'am Ning, Bina nakaabot na jud ko. After 5 hours of flight. 5 Layo hours. kaayo gyud, layo gyud kay siya. Layo siya kay from Lapu-Lapu City pa man sila layo jud siya. Pero nag-ingon ako nga gikan ko Cordoba kay may lapu-lapu basig makaget si Jason. Oo. Muna nga niyo ko nga Cordoba ko gikan. O, diba? Irel Quiros Morales Tariao, hello. Nahan kayo ko na magtanaw niya magkaon. Ayan, Uy, hello. nagyaka jud ko diri, videos layo Yes. soon. Nagyaka jud ko diri. Ayan. Awa. Nagyaka jud ko lami kayo sa feeling. Sagdi ma'am, babawi ako sa birthday mo. Babawi daw siya sa birthday mo. Wala sana. Ay, hindi na ako ma-surprise. Ha? Hindi na ako ma-surprise kay ni sinabi na. Wait, dili, masad ikaw. Maglayo pa yung birthday, makalimot, manchud ka. December pa yung birthday mo. Ayan. December 25th. Happy birthday, son. Ay, Ate Annalyn, thank you, te. Ayan, thank you so much, te. Nagpadala kong budget dito, te. Pwede sa imong Magpadala isa kong cake kagsuon. diha, ha? Ayan. Out. Nindot kay diri ka nang relaxing kay ang lugar ni Jason yan. Nanay bulan ay. No, nay bulan, igawas ng bulan. Gawas na ang buwan. Ayan, oh, ayan yung moon.
Ito na siya Relaxing. sa kuan son ana. Mo ni ang palibot ni Gerson, very peaceful. Very peaceful. Peaceful kaayo way maritis. Way maritis. Way marisol. Way Marisol kompleto diri. Way Way Marisol kay Marisa. kompleto diri. Way marisa. Naas Marisa, naas Marisol, naas Marites diri. Kompleto ni lugar. Ma'am Elsie Bakaling, happy birthday. Hello. Ayan. Very peaceful diri. Van Storms Garbs, hello. Thank you sa pansit son. Oy, ano na siya, oy, gamay ra gani kayo na ti kay. Mahawa ko sa kung kuan and ano bahin-bahin. Unya kay kuan mamotos ta unya. Charot. Pang siya silingan. Oo, ako na i-share nila and syempre atong cake, tulo ka buok atong cake. Thank you so much talaga sa atong mga viewers, atong mga followers. First time ko talaga mag-birthday no na may tatlo. I love Grabe. you. Ang ngayon kay ka mag-live, hope to meet you soon. Ariel Queros Morales Tariao. Sige, Ariel, kasi ano lang naman, Pwede kayo kita tayo, mamulaag oy. diri magdala mog tent. Oo, pwede. Yahay kayo ang kuan diri. Unsay tanom arison kay mura ay nagidaruhan. Before, morgi ko, ano ni dira silang ati Annalyn diri, kanako. Mais. Gi, murag batungan man ni diri sa una. Mga batong nga rin. Mga batungan, like, kuan dito sa Pikas, murag humayan siya dito. Tapos sa siya dito, murag siya rice terraces dito. O kung mubaha diha, O ba siya dili dito? na mo dako. Dili ra maabot dito tubig. Dito ra ba? siya. Oo. May no. Tapos ano lang siya, dito sa ubos na imong dagko king rock formation. Dito siya balik ka diri day. Akatong akong gi-picture, gi-upload wa ka kita no. Na mga cave diri day. Mo ba? May mga cave diri. May mga Di lang dagko kay- king bato. This is not the first time. Mao jud. Kadumdum may ba ka diri? Nadumdum na. Kadumdum na ka diri. O di ba? Uy, thank you so much Idol. Happy birthday. Wow. Hello, 200 stars. Ma'am Loida Bulan, I love you, Ma'am Loida. Sana all. Thank you so much, Ma'am Loida Bulan, sa 200 stars. I love you po. Kent Lloyd Noche, Princess Jel Aguado, happy birthday, Idol. Hello. Ayan. Hi, Sir. Sali naman ako pag Gcash pambili bigas. Ma'am, kailan raffle na yan? Sali ko, Ma'am. Jen Clares Sagon. Ed, mamaya siguro tayo anong tawag Padala dito? daw si Ma'am Ning sa imuha og para padula. Oo, nagpadala siya ng padula na ako Gcash pero bukas na ako magpapa-Gcash kasi madilim dito eh. At pagod ka na Pagod na ako nay, bukas na ako na lang magpapalaro ng Gcash, guys. Sorry po, pero bukas ako magpapalaro. 5 winners of 100 pesos Gcash tomorrow. Gcash or load, no? Ayan. Oo. Grabe kaon pa dito. Oh. Di na ko.